Sugod sa adlaw Lunes o sunod simana, ang ato ng pagabasahon sa tibuok simana mauna ang libro sa Henesis. Ang unang libro nga sinulat mahitungod sa paglalang sa kalibutan ug ingon man sa tao. Kini nga gibuhat sa Dios, ang pagbuhat sa kalibutan maoy matawag nato obra maestra. Mauni ang pinaka-importante nga mugna nga gibuhat sa Dios ang kalibutan ug ang tao. Mao na mga igsoon, sa ikaunong kaadlaw niyang pagmugna, nakita sa Dios nga maayo ang tanan ug mipahulay ang Ginoong Dios tungod sa kaayo ug ingon man tungod sa iyang mugna. Nakita niya kini nga maayo gayon. Busa kung atong ibutang sa hunang-huna kini gihimo sa Dios kanato, ang iyang kaayo, ang iyang mugna, diha mismo sa unang pagbasa pa lamang nga atong nadungog karon. Ato gyud na sinati ang kinabuhi ni Job. Dunay dakong sayop kun ugaling nindot maayo man ang gibuhat sa Dios paglalang sa kalibutan ug sa tao. Kaanindot sa atong palibot ngano man nga sa masahon ni Job karon ato man nadungog ang naay sayop. Masayop din Ginoo, dili. Nagkulang ba diay ang iyang gibuhat? Dili. Apa nakadungog man mo sa gisulti ni Job? There is something wrong, terribly wrong sa kinabuhi lamang ni Job. Ang iyang kasinatian, nakita niya daw gloomy. Why kadasig? Why kakinabuhi? Why paglaom? Nakita ni Job nga iyang kinabuhi dinhi sa yuta puno sa kabudlay, kahasol ug kaguol. Nakita ni Job nga ang matag bulan, adlaw usa ka kinabuhi nga masirable. Nakita ni Job nga ang iyahang gabi dili siya makapahulay ug ang mga adlaw kanunay way paglaom. Busa nakaingon si Job, sa katapusan nakaingon siya, ang akong kinabuhi dili na gyud makakita pa og kalipay. Mga igsoon, ang libro ni Job nga atong nabasa karon naghisgot sa dakong problema. Dako jud kaayong problema nga nakapahasol sa hunahuna sa tao sa tanang panahon, sukad pa sa pagkapukan sa una tang ginikanan hangtod karon. Ang pangutana nagpabilin nga nagtangag nga way kasulbaran. Nganong mag-antos magyod ang tao? Why is it that man should suffer? Muna'y pangutana sa tao, sukad pa kaniadto hangtod karon dili yun na matubag. Unya, mangutana kita kadaghanan, mangutana silang kaugalingon nga ngano man yun nga ang kalibutan karon gitakbuyan man sa nagkalain-laing sakit. We are being plagued by so many calamities, natural
or man-made, mga kalamidad, mga inustisya, gubat, sakit, mga kahiubos, kapakyasan, kaguol, kagulanan, apil na ang pagpanlupig o pagpahimulos, apil na ang pandemic, ang atong kalisod, kawadon, apil na tanan, ngano man gyud nga ang kalibutan nag-antos man niining mga butana. Mao kini ang pangutana ni Job, nga pangutana sa kadaghanan. Naapag yung makapalibog na to. Naapag yun. Nga naman, mangutana ko ba, nga naman, ang agatong mga tarong ng mga tao, mao may magantos. Ug nga naman itong mga madlungon, mga labad o kinabuhi, nindot magpanimuyo, nindot og balay, maayong panglawas, malipayo ng pamilya, hayahay ang panimuyo, pero labad o kinabuhi, mga hugaw. Nga naman, why? Wa ba mo kabantay nila? Di enjoy success, di enjoy prosperity. Sakto ka ni. Basi nalipat sakto ka ni. Ang mga badlungon mo ini asinso, ang mga taong tarong mo nagantos, sakto ka na. Mo na'y pangutana ni Job, ug mo sa na'y pangutana sa kadaghanan. Mo na nga ituyok ining pagsuwat ni sa libro ni Job aron tabangan kita sa pagpamalandong sa atong kaugalingon, may tungod sa atong giatubang nga mga problema sa kinabuhi. Si Job usa ka relihiyoso nga pagkatao, mahadlokon sa Dios, matinabangon siya si kaingon. Behave kay sa kinabuhi, sulundon, apan naigo siya, daw kilat, naigo siya sa iyahang way katapusan nga dimalas sa kinabuhi. Nagsunod-sunod ang kalamidad, kadimalasan sa iyang kinabuhi. Hangtod nga siya itaptan sa grabing sakit. Ug nagtuwa mga tao nga si Job gikastigo sa Dios, apan wa gyud mo surrender si Job. Wa gyud siya gisulti ilad sa Ginoo. Niingon pa siya, hubo ako nga gikan sa sabakan sa akong inahan, hubo usab akong mamatay, inibalik ko sa Dios. Daygon ko ang Ginoo. Bisan tuod wa siya nakita nakalipay ni kinabuhian, si Job nagpabiling matinud-anon sa Dios. Ngano man tuod, why did God allow him to suffer? Just to experience misfortune. Pait baya mga igsoon. Apan si Job atubangan sa Dios, nagpabiling nga malindong sa kaulaian gigantihan rasipo sa daghang mga panalangin tungod sa iyang pagpabilin nga matinud-anon sa Dios. Subalik kita sa pangutana, kung sa may nahitabo sa mugna sa Ginoo, kung ang pagmugna sa kalibutan ug sa tao is the crowning glory of God's creation, mao man kani ang obra maestra sa Ginoo, asa man ang sayop niini. Asa man. Nga nung naingunani naman ta, kung balikan na to ang buhat o libro sa Genesis, gimugna sa Diyos ang tao. Diha sa tao ang kalipay sa Diyos. God created man in His own likeness. Parihas yun sa Ginoo. They enjoyed happiness in the place called paradise. Apan sa diha nga nagpatuo ang tao sa lansis sa yawa, pinaagi sa bitin, dito nagsugod ang kamiserable sa iyang pagpuyo. Until now,
Wa ba mo kabantay sa bitin nga bisa og unsaon matangtang ang iyang panit, bitin lang gihapon. Malansison ang bitin. Ang yawa misulod sa bitin, nakikinabi sa atong unang ginikanan. Mipatuo man sila, diha-diha nagsugod ang kamisirable sa kinabuhi sa tao. Nagsugod ang kamatayon, nagsugod ang atong pagpakasala. Ug dito naputol ang kaayo sa Diyos kanato. Naputol because of our sinful conditions. Gipatuyangan kita sa Ginoo, nagpinatyanay, naggubat, ug unsa na lang matang sa kagilad nagihimo sa tao until the time nga pinaagi sa iyang bugtong anak in His own death and resurrection. Gipahiuli sa Dios ang nabugto nato nga relasyon kaniya. Muna nga sa iyang pag-anhi, giayo niya mga masakiton, gitudluan kita pagbalik sa Ginoo kung saon pag sumpay sa naputol nga relasyon. Gitudluan kita. Muna niingon siya, aniya na ang ginarian sa Dios. Mao kini ang rason nga niya ko dinhi. Ang pagmantala sa mayong balita, ang pagpahiuli sa tanan nga naulipong sa sala, ingon man sa kamatayon. Asa na to na makuha ang bagong paglaom sa bagong kreasyon, anha mismo sa iyang kamatayon sa krus. The cross is a symbol of death, but it has become the symbol of life for those who believe in Him. Diha mismo napahiuli kita. We are being healed, restored, happy to celebrate the freedom of the graces we receive from God. Diha niya ng krus. Dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Mo ba? Hinaot pang ta nga nakasabot ka mo nining atong kahimtang karon nga gisaysay ni Job. Si Job wa gayud kawati sa paglaom. Sa kaulahian giuli ang nawa ni Job pinaagi sa iyang pagkamatinud-anon. Busa magpabilin kita ang matinud-anon. Luyo sa atong kahimtang, anaa ang tinuod na paglaom kang Kristo Jesus. Amen? Manindog palit.